Way kumpiyansa ang Cebu City Police Office nunod sa netabong pagpusil patay kang Governor Roel Digamo sa Negros Oriental. Tungod ni mas gipahugdan pa sa kapulisan ang paghatag og seguridad kang Mayor Mike Rama aron masiguro ang iyang kaluwasan. Ano ang report ni Nova Jane Yanson? Dapat nato ginangkuhan kay mauli gina katong tungod atong hitabo kinahanglan atong pahugdan ang seguridad na para mahimo ano gyud ba safety ang or safety tanan ang atong mga kuan ba nga dili malikay sa kadautan ang ato ang mayor. Nailhan na nga maayong tao si Mayor Mike Rama. Apan bisan pa man ugay kontra ang mayor, dili gihapon mo kumpiyansa ang iyang pamilya. Busa hugot nga seguridad alang sa amahan sa dakbayan ang ilang panawagan karon ngadto sa kapulisan. I-maximize sab ang police visibility nga gihimo karon sa City Mobile First Company sa kapulisan. So naa na may coordination kung halimbawa si mayor na dito sa balay nila nag-standby kung naay mga unexpected visitors mao ni ilahang buhaton dapat dili sila magpataka-taka lang ug kanang accept og mga bisita bisan pag naka police or military uniform as long as no coordination, no prior coordination, dili gyud na nila dapat i-allow. Samtang gibutyag din dalugdog nga sa buwan sa Pebrero, ubos kaayo ang crime rate sa dakbayan. Papasalamaton siya sa kapulisan, labi na sa mga investigador tungod sa ilang kakugi sa pagmintinar sa kahapsay o kalinaw dinhi sa dakbayan. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.